makatuig nga tax amnesty patuman. Subay sa balaod sa Republic Act 12001, mo patuman ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo og tax amnesty karong Hulyo ning tuiga hantod sa Hulyo 2026. Gidapit ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang katawhan nga mubayad na silang buhis kay wala may mabayran nga surcharges, penalties, interest tungod sa amnestiya. Formal nga pagbukas sa Operation Smile sa CCMC gitambungan sa mayor. Wa palabya ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang higayon nga tambungan ang formal nga pagbukas sa sentro sa Operation Smile diya sa Cebu City Medical Center. Kini haron iyang pasalamatan ang sulundon nga mga tao nga naningkamot haron mabuksan ang sentro nga nag-opera og nag-ayo niadto mga bata nga dunay apan sa ilang mga baba. Balang inahan miduaw sa Cebu City Hall. May nitong gisugat sa mga opisyal o kawani sa Cebu City Hall pinangunuhan ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang pag-abot kag ganinang buntag sa imahin sa Our Lady of Guadalupe de Cebu, ang patron sa dakbayan sa Sugbo. Kinihuman sa misa kaganinang alas 4 sa hapon, sunod nga bisitahon sa imahin ang provincial capital. Labangon kampyon sa Sugbo Cup 2024. Gilupig sa barangay Labangon ang kampyon sa miaging tuig ang barangay Mabolos sa deciding game aron mo'y pagkatawgon nga hari sa Sugbo Cup 2024. Ang duwa gitambungan mismo ni Mayor Raymond Alvin Garcia o Vice Mayor Dondon Hontiveros o Councilor Joel Garganera. Mga Muslim gipasaligan nga bukas ang City Hall alang kanila. Gitambungan ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang Multadja Islamic Values and Cultural Awareness Conference. Bago lang o gipasaligan ang mga nanambong nga bukas ang iyang administrasyon sa pagtagad o pagatiman sa mga kaigsunan natong Muslim. Gisulti usab sa mayor ngayang dakong pasalamat tungod sa natampo sa mga Muslim sa pagpalambo sa dakbayan sa Sugbo. Mayor Garcia nakigpong sa mga taga Binalio, Guba ug Barangay Mabini. Nagkikita si Mayor Raymond Alvin Garcia sa mga lumulupyo sa Barangay Binalio, Guba ug Mabini aron madunggan ang ilang mga sentimento o reklamo aron usab mutabang ang City Hall. Usa sa nipadangat sa mga residente maong kahimtang silang daan nga dangog kayo kung ting-uwan. 2.1 million pesos nga shabu na sakmit sa bypass operation. Malampuson nga nasikop sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo ang usa ka 41 anyos nga taga Agusan del Norte nga namaligya og 310 grams nga shabu atol sa bypass operation kagabi Nobyembre 17, 2024. Ang gitumbok nga shabu nagbalor kini 2.1 million pesos. Mayor Garcia daan ang nangandam sa paglawgaw sa mga kasong nanaghan. Ibutyag ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga nakakita ni siyang daan nga managhan gyud ang mga kaso nga ipasaka batok kaniya karon nga nagpadung ng piniliay sunod tuig. Batot pa niya nga sagad sa mga kaso naghasul-hasur og tuyo. Apan mas maayo kini kung adto sila sa korte itandi nga musuong og magsamok-samok sa panerbisyo sa City Hall sama sa gibuhat ni Attorney Colin Rosell na po nakaadlaw ang nakalabay.